Moabot sa 29 ka mga pamilya ang apektado sa sunog kagahapon sa Barangay Paknaan, Mandawi City. Samtang gisusi pa sa BFP ang hinungdan sa maong sunog. Ano ang report ni Nico Sereno? 14 ka mga balay sa Zone Kamote, Barangay Paknaan ang apektado sa sunog nga miulbo kagahapon. Alas 12:45 sa udto kinigi alarma ug na fire out ra hinuon pagkaalauna imedya sa hapon. Muabot sa 14 ka mga balay ang apektado base sa datos sa CSWS Mandawi. Dunay 29 ka mga households o pamilya nga naapektuhan o sa inisyal nga ihap 96 ka mga individual tanan. Anaa sa gym temporaryo nga naka-star ang mga nasunugan. Pagkatong mga kagaya sa yuta, makabalik yun to sila. Kagahapon miapod-apod ug hinabang ang taga CSWS alang sa mga biktima. Naglakip niini ang mga tabang Mandawi kits nga giapilan og mga gamit sa panimay. Privately owned ang ubang yuta nga naapektuhan. Sululon man na siya nga part. Mga niya ang mga tag-iya sa mga private, so di ka makapalapal o dahil niya. Samtang sa pagkakaroon, dili pa matumbok sa kabubiruhan ang sinugdanan sa kayo. Apat usa sa gitanaw ang gikataho nga pag-spark sa usa ka linya sa ikaduhang andana sa balay kundiin nagsugod ang sunog. Nico Sereno, Balitang Bisdak.